Maayong gabi kanyang tanan mga kaigsuunan, and then ani ang nasab kita karon sa tuang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang ebanghelyo atong pagkutluon gikan usab sa atoang dako nga kasaulugan, no, ug mapuon nga mao ang Domingo sa Epipania. Tingali ang uban nga dili kaayo swito mao kini ang kasaulugan sa tulo ka hari, no? You are more familiar diyang dapita. Ang ebanghelyo atong pagagutloon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 2, bersikulo 1 ngadto sa 12. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaw sa ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Og sa gikaanak na si Jesus didto sa Jerusalem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tan-awa, dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nanag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibuok Jerusalem uban kaniya. Ug sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga iskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa ianak ang Kristo. Ug sila miingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea, kay mao man kini ang naisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, ug ikaw, O Bethlehem, sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod dili mao ang labing jutay sa mga punuan sa Huda. Kay gikan kanimo mugulang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Ug sa tago gipatawag ni Herodes ang mga mago ug gikan kanila iyang nasayran ang panahon kanusa mipakita ang bituon. Ug gisugo niya sila sa pag-adto sa Bethlehem nga nag-ingon, adtua og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, og sa makaplaganan ninyo siya, balitai ako ninyo aron ako usab muadto diha sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog nila sa hari, sila nang lakaw og tan-awa ang bituon nga ilang nakita didto sa sidlakan. Naguna kanila tungod sa pag-abot niini nga mihunong sa ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. O sa pagkakita nila sa bituon, sila nangalipay sa ilabihan gayud. O sa pagisulod na nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan, og sila mihapa og ilang gisimba ang bata, og sa naukman nila ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siyang mga gasa, bulawan, insenso og mera. Og sa gikapahimanuan sila pinagi sa damgo, sa dili pagbalik kang Herodes, na mauli sila nga nag-agig laing dalan padulong sa ilang kaugalingon nga yuta. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa ako nang gikaingon, Domingo sa Epipania ang atoang pamalandungan karon. So, ang pulong nga Epipania aron sa nasabtan ninyo, mao kini ang nagkahulugan pagpadayag, no? Atong nahibaw-an nga kining tulo ka hari gitawag sa ni sila mga makinaadmanon. And then doon na sila katakos. Expert ni sila sa mga bituon.
Mao na nga ang mao nga mga tao dili ni sila mga Hudiyo. Sa ato pagikan ni sila sa layo nga lugar nga nangita sa bata nga Hesus. Unya si Kristo sa ilang pagkakita, so mo na giningon, Epipania, nagpadayag si Kristo ngad ang bata nga Hesus ngadto sa tulo ka hari nga nagsimbolo sa katawhan sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang pagkatao ni Kristo makaingon ta dili lamang para sa mga Hudiyo o sa mga Israelita, kundili apil ang tanan nga katawhan. Ang Pasko, ang pagkatao ni Kristo, pinaagi sa Epipania moingon na si Kristo nagpakatao para sa tanan nga katawhan. Ang nindot sad kaayo sa nga tanan, no? Daghan sa tagmakutlo na matawag natong mga pagtulun-an niining gitawag og tulo ka hari, tulo ka tawo nga mga makinaan-manon. Sa ato pa, dili ni sila ordinaryo nga tao, no? Dili ni sila mga ordinaryo. So, gitawag sila tulo ka hari. Sa ato pa mga dato, no? Gitawag silang mga makinaan-manon, sa ato pa mga bright, no? And then, kung imong tan-awon ang dili ba, if you talk about first Christmas in Bethlehem, so si Maria ug si Jose mao unang saksi sa pagkatao sa bata nga Hesus. Nya ang ikaduha, ang mga magbalantay sa karnero, no? Nya sila apil sa ikatulo. Nya kung imong tan-awon kung giunsa nila pag matawag nato pagsaulog ang unang Pasko sa Bethlehem, sama kang Maria kang Jose, sama usab sa mga magbalantay sa karnero. Unya gisgutan gani pud ni sa tuwang ebanghelyo. Nagpasalamat, nagdaig ug unya naghimaya sila sa bata nga Hesus. And then ang ebanghelyo pagani nato miingon na sa pagsulod nila sa pasungan or sa balay ang tulo ka mga hari mihapa sila. So wa pa sila muabli sa ilang tagsa-tagsa ka mga dasa. Pasungan baya to? Dili biya to carpeted? Dili biya to birthing station nga limpyo or hospital na matawag nato masakto sa sanitation. Sa ato pa, baho biya kay itong lugaran, kay pasungan, daghan biya kay itong mga hugaw sa mga mananap, nagpalibot biya ang mga mananap ato. Apay, wala sila manumbaling, mihapa sila aron pagsimba, pagpasalamat, pagdaig sa bata nga Hesus. Dili ba mga kaigsunan? And then, sa ila po nga gibuhat sa pagdaig, pagpasalamat o paghimaya sa bata nga Hesus, usa-usab kini ka kinaiya nga ato apoy nahuptan sama sa gihuptan sa tulo ka mga hari. Kana ganing kinaiya sa pagkamapaubsanon, ang paghapa nagsimbolo kana sa pagdaig paghimaya sa Dios. Apan ang paghapa nagsimbolo usab kana sa kinaiya sa tulo ka mga hari nga mao ang kinaiya sa pagkamapaubsanon. Grounded, nagyatak sa yuta. So wala mag-utaw-utaw, wala maglupad-lupad sa hangin kay mao na mga tao nga mapasigarbuhon, social climbers ba. And then kung ato sad nga tan-awon dihang dapita, usab pod ni kabutang nga nindot gyud unta kaayo nga mahuptan sa kada usa kanato.
Si Kristo nagpakatawo sa tanan nga katawhan, dili lamang sa mga Israelita o sa mga Hudiyo. Mauna nga sama sa tulo ka mga hari atong pangitaon ila biyang gipangita ang bata nga Hesus. Nya giniyahan sa kahayag sa bituon. Mauna nga ang atoa pod nga panaw sa kinabuhi gipangita nga nindot sa kaayo sa nga tanan kay karon bayang tuigan lisod na magyud ta sa tuig 2025. Ayaw mo kalimot nga Jubilee year karon. And then ang tema nga atoang nga gisunod sa Jubilee year mao nga Pilgrims of Hope. Sa ato ang panaw niining pagsaulog nato sa Jubileo 2025. Atong huptan ang kinaiya sa mga tulo ka hari. Ang kinaiya sa pagka-grounded, pagkamapabsanon, pagkayano bisag dato, simple bisag gitawag silang makinaadmanon o mga hari. Mauna, ang mao nga kinaiya nindot kay na nga dalhon sa atong panaw sa kinabuhi. Life is a journey. We are pilgrims. Magpapanaw ato ning dalhon aron dili kita mawad-an sa paglaom kung ugaling adunay mga untoward incident. Unsa man ning mga untoward incident, Father? Kanagong mga pangitabong usay makuratan ta, kanagong mga pangitabong usay mabugatan ta, nga kanang mga pangitabong usay makahangad ta, naabay Ginoo, gibiyaan ta sa Ginoo. So, aron dili ta madaog sa mao nga mga panghitabo. Aron makapadayon ta sa atoang panaw. Aron atoang makabot ang grasya sa Dios. Una, pilgrims of hope. Mauni nga nindot sa kaayo sa nga tanan nga nining maong epipaniya nga ato asang mahimong model ang tulo ka hari sa panaw nga ilang gihimo sa pagpangita sa bata nga Hesus. And then sa ila usab nga pagkakita sa bata nga Hesus, ang ebanghelyo mingon ilang giday, ilang gihimaya, ug ila sa nga gipasalamatan. Ug ila kining gipakita sa ilang aksyon nga mao ang paghapa atubangan sa bata nga Hesus. Dili ba mga kaigsunan? Pagkanindot nga matawag na to mensahe. Ikaduha, bisan unsa ang ato ang kinabuhi, naabi ay dili biya lang tulo ka hari ang na-involve niining gitawag og Epipania. Naabi ay ikaupat nga hari, si Hari Herodes. Dili ba? Primero, niadto sila kang Hari Herodes, nang-inquire sila kung asa nila makaplagan ang bata nga gitawag og hari sa mga hari. And then, si Hari Herodes nahadlok, nakuyawan sa ilang mauna nga ilang gilansisan ni ni Hari Herodes sa tulo ka hari. Dili ba? Ginang makita ganinyo, balik mo, ingna ko, kay mag-ampo sad ko ngadto kaniya sama kaninyo. Apan unsa may nahitabo? Gitawag ani dinhi musud ang pagkamakinaadmanon sa tulo ka mga hari. Naminaw sila, apan wa sila magpada sa mga sulsol. Wa sila magpadala sa mga lingla sa usa ka hari nga dautan nga mao si Hari Herodes.
And then dili lamang nga, ah, wa sila nagsalig sila sa ilang kaugalingon, apan naminaw sad sila sa tingog sa anghel nga gipadala sa Dios sa pag-ingon, "Ayaw mong balik ngadto, pangita mong laing agianan. Ayaw mong balik, pangita mong laing agianan." Mao na naminaw sila sa tingog sa Dios, pinaagi sa anghel. Dihang dapita, napadayag, napakita nila ang ilang pagkamakinaadmanon. Mga kaigsuonan, manginaot kita nga ang ato ang kasaulugan sa Epipania, mahimo siyang mabulukon and then makatabang usab kini sa atua pod nga panaw, labi na nining tuig 2025 nga mao ang gitawag nato Jubilee Year, ang tuig sa grasya. Dapiton ko kamo karon sa pag-uban kanako sa pag-ampo sa tuang mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among langitong Amahan, panalangini ang among mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuha sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian. Ayuha sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. Amo sa iapil sa pag-ampo ang mga nag-atiman kanila. Naunta kanunay nga mag-alagad sa mga masakiton. Kanunay nga muhatag sa gugma sa pagserbisyo sa mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, magkita na usab kita sa sunod nga Sabado sa samang oras, 6:00 sa gabi, sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Unya, kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo nining atong programa Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios manalangin kaninyong tanan sa kanunay.